laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! TV show! Unya, bayaran kong 10,000 mong. Nisugot lang ko. Wak ko na nanghid. Okay ra na, Tam. Way problema. Ay, naghilak. Okay ra na. Nganong okay raman, Col? Wamat siya manangid ni mo. Mananghid man siya sa sunod. Pasiloon na to kay first offense pa man. Sa sunod na pwedeng di mananghid, ha? Aw. Sa sunod, Tam, ha? Pananghid na gyud. Di maayo nga, di mananghid. Col, Kanya, close naman mo madawat ang 10,000. ambot. Ikato na tingali, Col. Way gihatag ni mo sa teacher. Way pa si una. Col. Oh, wow. Pila man. Type sa! Nga naman, Jira. Tam, tanawa ang mata ni Uncle. Naipeso sign. Hala, noon sa mo na yung mata, Col. Ay, muta na ni ay. Piso sayan ko taon. Nung taon mo ay. Pila may gihatag siyang teacher ni mo. 100. Usa? Usa yung 100 lagi advance? Kili advance. Itagangan ako niya 100 kay nalipes siya. Nakuhaan ko guest sa TV show. Iyaning money. Aw. Masayaw ka, Tam? Oh, Sabi sayaw ni mo. tinikling. Ha? Oh, Oh. Ano nakurat mo sa ka nga nakakita na ko? abi na kog dili ka na mo abang sa akong tricycle. Abi na kog buwag na gyud ta. Kita di ay. Buwag sa friends oy. Buwag as friends og as amo og driver. As friends, buwag na ta. Pero as amo og driver, di pa. Buslot gyud bulsa kung di ka mamasada unsa. Sa tinuod lang, di na baya kaayo. Kay may kita na sad baya ang mga bata. Og nagatabang-tabang yun. Pero siyempre, alisan maayo nga magsalig na ko nila. Ako yung siguro nga may matigom sila sa ilang kinitaan. Hala no, daghan sa deslag mga gigs. Kanindot good. Kadaghanan ilang mga teachers ang mukuha nila. Ang uban, friends ilang teachers. Mga kaila, maong di sa ko makabalibad. Oh, mao ba? Hala no, kanindot nila. Uy, na, mao na ni makapadato ni mo Pablo. Gokdo na kas mga babae, ana. Babae na unya mga hagad ni magminyo. Pagkaasag naog na mabihana, no? Oh, practical naman sab na good. Na, kung makwartahan ko, nga na yung manghagad ako. Ha! Insultong wa diri o wa dito ilang madawat ako. Pakapinan ba akong plek! Mao ba? Hilas na di unya ka kung kwartahan ka na. Howdy, God. Pero pwede ra pod maghinilas sa mga tao nga angay nga hinilasan. Mao sad. Asal, pwede na akong ipagawas ng tricycle. Suway lang kuno kung okay na ba? Kay doon na untay mo abang, ana. Wa man na mo andar. Suway lang. Okay. Okay naman lagi. Na, nangamo gid ay na. Na sige, ipasada na. Sige. Ipangumusta ko sa mga bata, ha? Oo. Ay, apin ako. Dili na to amikahon na si Ate Tiray, Col. Ito. Comte choice kay appeal siya sa cast. Ha? Ako'y pasabot. Isad maayo nga to siyang dumtan. Di lang kung kayo tamo kumpiyansa. Nganong mo piyansa man, Col? Nasi kaso? Piyansa! Dili piyansa! Pida, gini. Abogadohon, eh. Aw! Unsa tayo na, Col? Unsa na sa English? Ang kumpiyansa? Karaho biya, eh. Problemahon sa English ng kumpiyansa, eh. Unsa na sa English ang kumpiyansa, Col pa? Huwag kayo po siyang cool. Wag taon. Unsa laki? Kumpiyansa. Bitaw kayo ba sa English, anak?
tawa eh. Basta-basta kay mauna to ha. Makig-friends na gyapon ta. Pero di lang ta mo salig pag-ayo. Mao din na ipasabot, Angkol. Dili na mo salig pag-ayo. Mauna. Okay, Kol. Ikaw tam, sabot ka. Kasabot. So, wala problema. Okay na? Okay, cool. Uy, anong daghang mong tao ng tapok sa Pilipilya? Aw, dahil sa gamay ra, yan ang tapok. Oh, nice pilya. Ngano din eh? Usa din eh, ha? Wala? Usa may katapok man eh. Ay, so good naman good sa pagpangaji para sa atong fiesta. Magpamisa unta pero wa may available nga pari unyang gabi sa parokya kay mag-retreat magud ko ng mga pari. Yadto na mo sa mga paring misyon. Pwede naman mahangyo dito. Aw, wa may niadto. Ako na ito. Okay ra ka? May ikog man tani mo pablo. Mo pa pag-abot nimo. Ay, okay na, oy. Matos ako sa bahay, ha? Ako rin ihatag sa mga bata. Akong da. Dahil matos ako. Ay, salamat. Sulbad na atong problema. Wa pala kay Pablo. Bitaw, no? Pero posible si malimot, oy. Ang pari gid mismo imong nakasulti? Dili, ang taga-opisina ra. Pero iya man tong gibutang sa lagbok. Tanaw yun ko nga iyang gisuwat. Wa ka masayop sa oras? Owa, oy. Sige. Huwat-huwato na lang ginato. Ni ano tingali to? Basig na aratong taon-taon ko. Tuwat-tuwat, tanda. Ay, wa pa na magsugod ang misa. Ikan lang ko rin minsan tiray kung di yun maabot ang pare. Ano? Ang pagkagalan yun kay kanako, Pablo. Joke na gani. Ikaw ba, sukom din siya, eh. Teray, ayaw lang kong panuyo, Teray. Ingon ana man ang uban magmahal, ipaagi lang nas bugal-bugal. Otros ang kasofia da. Ha? Ay, Ano ko? Tay paragon gano ko? Usa man mo, itigaling mag-away mo, ha? Usa mo natin sa pilya, oy. Ayaw taon ng pag-away. Nanapari. Oh, ay, nanapari, eh. Ayaw. Mayong gabi. Mayong gabi, Pader. Abin mo mag-in-English na may Pader da. Mara di kang mabilisaya, Pader. Tutay lang. Jutay lang. Sige na. Mag-ready na ta kay ni anang pari. Pahimutang na mo. Pablo, ikaw na yung assist ni Father, ha? Sige. Diri na ta sa may altar, Pader. Hello. Mic test. 1, 2, 3. Hello. Okay na, Pader. Tiling-tiling na ko, Pader. Ano sama mga tao? Unsa mo na ila sulte? Nagtabi lang kita sila, Pader God. Muhilo na sila ron. Tingali na sila ituyo sa pare. Pamatya sila. Di ko, Pader, oy. Pamatya sila. Kaya dyan pa niya, oy. Yung mga kriminal. Sige na, pamatya sila. Oy, mga silingan! Ayaw mo sa iyong tabi, oy! Kaya papatay mo sa pare! Unsay na hitabo? Nahadlok sila, Father. 5 kagimos lang ipapatay. No. Why would I do that? I told you to listen to them. Listen that what they were trying to say. Sorry, Father. Nasayo pa ikaw. Mga silingan! Pabalik mo, oy! Dili mo ipapatay ni Father! Pabalik mo kay magsugod ang misa! Ang kinilaw, anak kaninyo. Wala mo na ay! Ginoo, pasalo ami. Father, kalinaw. Dili kinilaw. Kalinaw. Okay, thank you. Ang kinilaw, anak kaninyo. Kalinaw lagi, Father. Kalinaw. Sunda ko, ha? Now. Kalinaw. Kalinaw. Kinilaw. Mag-English lang, Father, oy. Ano pa tutong ang Bisaya?
Oy, kuyawa ko din eh. Unang adlaw pa lagay sa nobina. Mura na magpista. Kisa ganun sponsor karon? Si Ma'am Marites Baruro. Siya man gina kada first novena good. Oh, wala lagi si Father. Wala gi-invite? Wow! Hey, Chumbabi! Ayaw, palibak ay. Hi, Father. Plato, Father, oh. Salamat. Ngayon kuli Chumbaboy, ha? Sure, Father. Unsi ni baboy? Babae o lalaki? Nahala. Waar ba na mo pagutan na, Father? Ngano di, Father? Basing lalaki. Binangkal. Gahay kanun. Oo, agay. Ginakauno ng binangkal, Father. Pero sa may koneksyon sa binangkal o glitson, Father? Binangkal. Lalaki na baboy. Ay, butakal tingali pasabot ni Father. Ya. Butakal. Dili binangkal. Dili, Father. Sorry. Kang nagkawag di, Father. Pag in English na lagi, Father, ay napatugutug ang binisaya. Okay, thank you. I'm sorry, I just want to learn your language, you know. But I think I still have a lot to learn, especially in the correct pronunciation. But I really do want to learn your language. And I love it more than Tagalog. But for now, I have to speak my language. And I'm sure you guys are very good in English. So, what is your name? You're the president of this chapel? No, Father. Sofia, ikaw diripi. Nagpakapakal man ning ni Father Slagan pa kayo. Di ko kapas. Agwantahan na. Nagbinisaya bitaw na, imong yung pa-in-English yun. Tubaga na. Laing adlaw na pod ang naman, Lord. Salamat kay dako-dako ko ron og kita. Og nakapalit pa ko pasalubong nga pagkaos sa mga bata. Wa ba ko maka-text nila kay nalubat na pod ko. Wa ba ka taon tumabalakan ako. Ay noon, dul-duol naman ko. Paspasan ako akong laking be. Sakit. May nalag may pagwa na lang ako kusok. Agay, sakita ginoy. May gani, ngit-ngit. Uy, nakakita na ako. May nalang tao. Okay na, bro! Ginahinay lang! Abot lang ka sa inyo! Salamat in town. Naabutan dyan ko, Lord. Ipawes ko gamay. Uy, si Jira nagilak. Jira! Tam! Biyablihi ko, be! Tam! Jira! Sa'y problema, ha? Usilita mo? Wala lang utak ka mo pa uli. Hinga na nagpakita ka pa man. Jira! Nailad si Uncle. Nailad. Nakayawan ka ang kulo. Tay pagani. Paklaro ko mo. Usa dito, ha? Aray. Hala, naon ka kakul. Tumagaon ako. Naunsa ka, ha? Wa para ba mawagtang akong kulba, ha? Ano dito? Sorry, Uncle. Apil man na siya sa drama sa school, Uncle. Nag-practice man to siya. Unya, niabot ka. Ay, mau ba? Sorry, Uncle. Bebe, lamano, be. Tayo ko na. Congrats. Sorry. Kami na sa tubag ka, Uncle B. Yawan sa day mong tiil. May taon akong pagkapandol tungkol sa dali nga makauli na. Ya, sugato lang yung adto. Hey, paita. May gani drama na di ay. Liuya ko din mo, Uncle. Unsa na mong da? Food? Wow! Ablihin na ninyo. Yun ang paborito. Kamu bahala na ha kay ipahuwes na ko na akong tiil.
Ikaw lang bahala sa food, Jira. Ako na lang haplasan ang tiil niya, Uncle. Okay. Wa na. Maartista gyud na kadugayan mga bataa. Kay sobra ka talented. Nakakita akong amiga nga teacher sa ilang presentation. Nindot kuno kay mo acting si Jera. Sila kuno nga nagtanaw kay nakahilaksab. Ambot sa bitaw ng mga bata, nga gipakyaw man ang talent. Wa man ang tanan sa among kaliwat nga mga artistahon. Ako si ka-bright, bright ginto si ate. Pero kanang katakanta, si sayaw, acting, wag gina sa mong kaliwat. Ay, society nga sa ilang papa. Bitaw tingali. Kay, nadamang gina ko isuon. May mabakailan. Ipasaligan yun itong todo-todo. Kay, nadamang yun. Hitsuraan sa baya ilang papa, no? Dili kay tsuraan lang, gwapo gyud. Oh, bitaw-bitaw. Murag si yan venerasyon. Nga bisag may edad na, yummy looking lang gihapon. Ay! Crunchy looking si Ian gihapon sa. Dili parehas uban nga bisag bata-bata pa. Pero murag hupas na, haknot na. Pag ikaw, no? Hoy! Bahag lagi ka, Pablo. Uy, iluwa ng imong gikaon, be. Ako ra ba ni bangka na, luwa na? Ayaw sad ana tiray. Ikaw ba bad sad na ha? Parehas mo mong duha oy. Parisan gid mong duha puros mo mga bad. Utrosan ng bad imong gisulti, Sofia. Aw, bad na tang tulo. Tiray, Ha? sorry na. Oh, di ba? Ha? Nag-sorry na ha? Ters. Sorry na, Ters. Baya, ayaw pagpabungol-bungol oy, tiray. Ters. Hilong Pablo, oy! Pakont karon. Murag angay nagyud ko mopahawa da kay murag makasuya na kay mong duha da. Kung mapahawa ka, mapahawa na sad ko. Ugwa kay angay kasuyaan na mong duha. Wa! Mao na self. Nga, bisan ingani ako kinabuhi ron. Medyo daghan o gipasan. Mugaan na sa basta naanay mga ingon adtong hitabuha ganiha. Kay feeling nako, gwapo ko. Feeling nako, mahilo mga pagtanaw nako ang duha. Feeling sa nako ha. Ay lang sa mo react. Respeto sa mo ba? Ay lang ko yung ibas. Ngano mo? Nausa mo? Taypa. Nausa mo dua, ha? Usa ka? Ha? Nausa mo dua? Nausa ni? Di, nagdrama ko eh. Kung ba una, usa ba inyong gilakan, ha? Nausa man mo? Koy, okay na ka? Okay nga usa man. Di ba, okay na ba ka? Huwag ba kay naunsa? Huwag man. Kaya gano'n man. Huwag gano'n lang yung hilak mo, ha? Usa ba inyong gilakan? Abi man, nabuang na ka, Uncle. Usa? Nagsulti-sulti magod ka nga ikaw ng usa. Kunya, nag-smile-smile pag yun ka. Nakuyawan mi, Uncle. Hey, kawag ninyo, eh. Ako sana, kuyawan sa ko nga kunaon sana mo. Pasag din lang ko ninyo, God. Doon naman ko ibang higayon nga gusto unta ko nga doon ay kasulti-sulti. Unya, kayo may lang tao. Mong ako lay kagisulti sa kong kagulingon. Lingaw ra, usap. Oo, eh. Suway ko ninyo. Di ba lingaw ra? Ug ang nakalindot pa yun nga imo rang kaulingon imong kastorya, di ko na mato sa lain kung doon na magani kay sikrito nga gisugilon nga to si imong kaulingon. Kay kung gusto kang malabi, imo ra manggihapon kaulingon imong tabian. Magpabiling yung secret ang imong secret. Di ba? Okay? Sabot mo. Wa! Palit mo yung kasama chips yung para pang snack. Healthy kayo ni. Sakto rin ang timpla. Dili tamis, dili tabang. Ang ubang chips, sobrahan mas katamis. Bisag mahal ang sukar. Pero kini, adik yun. O, ginaman ni sa pure yun nga balanghoy. Gina, palit na yun mo. Kay tigalig mahuptan mo. Ordiro para man ako sa Bohol. Tag 60 per pack lang niya. O 50 grams siya. Yan ang una, ang 50 grams ha. Ako ibaligya kay para maka-afford mo ba? Pero doon na rin 100 grams, ha? Ngayon, order lang. Order lang, kung ganahan mo. Order lang.
Lang na lang, bro. Ha? O, yan, pisa kayo. Tayo, pag-ilog, ha? Kaya pinagan, ha? Ikaw, Silya, pinain mo, ha? Pila. Upat. Okay. Ikaw, Jelay, pila. Duha lang, sige. Dara. Sensyo lang, ha? Kayo, kuha ko, ikapalukli na, kung ako yung kwarta. Ikaw, Carolina, ha? Pila. Usara. Ay, duha sa doy. Duha kay magbahay kag yun kung mahutdan ka. Kisa pa. Ha? Ikaw. Pila mo. Ha? Usara sa di mo. Ay, katihik yung bata, oy. Duha, di ba imong tuloon? Ay, batalig magkatilaw mo. Magpangita mo, gini ba? Ya, di rin ba rin kung maghahatag kung mangita mo kay imported from Bohol pa taon eh, ha? Gina mo. Kamu dia. Oy. Dito mo. Ha? Dito mo. Sabta nga pista. Gina mo. Kay, healthy ka sabat shift eh. Gina, imo tira siya, ha? Saan mo baligya, Pablo? Oy, tira, dali. Palit tayo kay. Magkinahanglan kayo din eh. Kasabat chips nga magapagwapa. Ay, ako magkinahanglan, ana, oy. Gwapa nagkukundaan. Kung gwapa ka ng daan, tiray, musamot ka kagwapa. Mga palit tayo, tiray. Oh, tag 60 pesos lang ang pakiti na yun, 50 grams. Mahala sa doy. 40 lang. Kawa di tiray, oy. Oh. Katsiyom sa tani mo. Kamu dia, dire mo. Ikaw, Ricardo. Ha, di ka palit. Makapalabor man sa buhok. Kinagi, peta. Gaya na lang ko sabi. Tilawan na to. Di paghatag tiray, bligyan eh. Mapalit ko sa, oy. Aw, ikaw magkantagay ko. 60 pesos. Nay, bayad daw. Pada, kuha sa kwarta mo, eh. Asa mo isukli ang 1,000 taon, eh? Huwag ko lang da. Aw, unya na lang ako bayaran. Pahinom-dumi lang unya ko kung malimot ko, ha. Di may tawang malimot ka, tiray, kay di naman sa kalungan og singil. Murag na suwaya naman ako tanang papangwartahan. Wa manggihapo ko'y natigong. Anak, gina, Pablo. Doon na kami mga estudyante. Gawas kong dako kayo kagkita kay makatigom gid ka. Pero kung ingon anak nga sakto-sakto rasad, ay lisod gid nga makatigom ka anak, uy. Gikapoy ka na? Kasorenderon ka na? Baka ako sad kayo ko kung mingon kong ako kapuya. Oh, kapoy ay. Pero di ko surrender. Ako rin nasugdan. O ako rin barugan, bisag magkurog akong tuhod. Okay. Kaya bisag kapoy, mahupay ang gihapon ini kakita na ko sa mga bata nga madasigon o malipayon sa ilang pag-eskwela. Konsuelo na kailan ako. Og mga buotan sa ng mga bataa, Pablo. Huwag gina sila magpabadlong nimo. O, kalau sige Ginoo. Wasab Ginoon. Sige lang, pohon. Mahayahay ra gihapon ka tungod ang mga bataa. Hayon ta. Kuya Pablo! Ah, Kuya Pablo! Oh! Ha? Si Tamba kay nakakitag sukmagay! Ha? hala! Ay, asa mo sila, ha? Asa sila? Nadito ay! Nadito sa eskwelahan ay! Uy, nga naman kunuta. Nga na nagsukmagay man sila. Isunod ka na ko, Sofia? Ha? Isunod ka na ko. Ay, oo, uy. Wapil pala ka sa away dito. Makasa kapag bata. Diskumpato, bata, oy! Oh, uy, hala! Nagtuko ang ilong ni Jera! Gisumbag na tigali na si Jira. Una bong naging sumbag kay si Tam. Tam! Bawa! Kaya ito, dubag sa liyo ko na mata! Bawa! Hoy, Pablo, ayaw ha? Pablo! Ay, Pablo. Maayo na lang gani kay naa ako. Nakasaan na gitong takag bata. Usam gina itong hitabo, Tam. Jira, sabta ko na po. Gitumbag na ko si Janjan kay iyang magisumbag si Jiro. Oh, tawa, Sofia. Gisumbag yung si Jira. May, tulong ka na mata, eh? Ayaw lagi pagpadhasi mong gibati. Uy, Pablo. Naon sa maning taon ka, uy. Ingon-ingon pa ka nga, dili ka mo patulog bata. Hey! Ato nang subayon unsa gyud sinugdanan ining tanan. Unsa man Jera? Gidiretso lang kag sukmag nga way hinungdan? Nahinungdan. Unsa may hinungdan? Ako sa giingnan nga pogo! Oh, Inuod mo sang gisulti ni Jiro. Bugo man ginto siya. Ginoo ko. nganong himo man sang giing nagbugo? Uy, inday. Kay pogo man siya! Di man siya kasabot pi! Ingon ba yaga ko na? Nga di jud mamakak. Mga bata, sakto man na, no, nga dili mamakak, no? Pero, doon na may laing paagi sa pagsulti, nga dili kayo sakit paminahon ba? Ansaon man? Kibaw na ko. Ansaon man?
imo ingon, bright man ka sa binali. Mura sa kukurik sa kung pinalit ako okay, oy. Disindi kay kong tanahon. Nakaw na ko. Sugod ako pamasadang dang paninda. Kul! Kul! Wala ko nagakul. Lakaw na ko. Huwag ka mo, ayaw paglaag ha. Tinan mo sabay. Trabuhay yung assignment. Manaman make answer sa among assignments, Uncle. Mag-practice na lang kog kanta. Ako sad, mag-practice og sayaw. Ano, duda sa dahil mo yung imitasyon. Wa man, practice lang ni. Oo, aron kung dunay mo invite, ready na mi. Wow! Very good. Bilibag na ako yung duha eh. Kaya, lakaw na ko. Ayaw na sa luba, Uncle. Pag-ilis og lain. Ha? Uy! Bag-or man ako yung pinalit sa okay. Naman, bati din eh. Nindot man. Oh, nindot man di eh. Anong di ba niya ipasulod ako? Wa man kay angay, Uncle. Ha? Wa kay angay, Uncle, uy. Batik ka tan-aon. Kalagawas ninyo eh. Wa man mo ikog-ikog buprangkam gid mo. Kung di mi mo sulting nimo, patawan na kas mga tawbi. Kalagawa. Mag-ilis na ko ng kalakiha. Ay, kahinlangot. Malangay na ko. Ayaw laki, Koy. Ayaw laki, Koy. Kanang gwapo ka, Kol. Aron, na'y maibog ni mo. Sa ato pa, way may ibo na ko akong pormaran. Nagtuor ba yung angayan ko? Wa kay angay, Koy, uy. Wa kay angay. Paita. Hala, Kol. Oh, ano man? Si Papa, oh. Oh, Hala, oh. Si Papa. sabay tuyo yung tawa na. Ganun, pat mag-atbang man eh. Diyan mo ha? Ayaw pagawas. Tubangon ko tawa na. Nakaw naman, Uncle. Nakakita man siya nga nakakita na niya. Maong nilakaw tayon siya. Oh, Ngitan aura tingali to siya nato, Jira. itanaw ninyo? Ano to tanaw mo siya ninyo? Siyempre, oy. Iyagot sila mga anak. Bisan pagboringog siya pagkaamahan, dili gyud na kalikayan nga usahay, mubati siya kamingaw siya mga anak. Mao tingali na nga mudalikyat siya paatbang sa inyo para lang makakita nila. Oh, Posible sana, Pablo. laya ko pagtuwa na. Di na kami nga ang hinungdan. Pablo, posible man, good. Amahan good siya. Mingaon magani mis mga bata nga wa milabot nila. Di ba tiray no katong na ospital si Tamba? Oh, mo na. Og ikaw mismo, uyuan ka lang. Pero grabe mong pagbati sa mga bata. Siya pa ka ha? Kung may pagbati pa siya sa mga bata, waunta sila niya giabandona. Irresponsable gani siya. Lahi man gud na sa natural nga pagbati sa usa ka amahan good. Dili lang gyud tingali ka kasabot oy. Kay wa ka pa man gud kasuway nga mahimo kang amahan. Ikaw di eh, kasuway na ka. Kau no? Nawara jud ka kayabag Pablo. Tinarong ba nga ako ha? Asa imo ba? Tanawa ko. Daglik kay sa. Igo. Kapia sumda katawa sa pila eh. Mura masukag direksyonal taparos ako. Ang ambi. Katawanan magkaimong naong pagsagpa ni Tiray. Nahiwi. Nasyak pa yung ka. Da. Makalagot man gud kaayo. Nagtinarong ta diri ba binastusan ta. Binastos na ko. Kiwa? Ayaw na lang pag-angal, Pablo. Kaya na mausban yung karon diha ba? Kita eh. Uingit man ko. Dutas ka tos duha ah. Ba na yung maghagok? Prindot tayo magsaon. Kutaon. Wasag ka to, bisag kapig lawas. Sige sa kukunaw na sa duha. Duha na ko kaliding lady. Maraman og pareho silang may luna sa kong kasing-kasing eh. Sofia, pahiyom lang nako. Busog nako. Marag kompleto na ko adlaw. Mas pagkaon pa, mas siya og spaghetti. Complete meal na. Wala ka nang hanapin pa. Samtang tiray, murag buwan nga ganahan pa ka. Magsig og dugag og kanon kay ganado pa kay kaon. Sa may akong pilion. Spaghetti o buwan?
Kung may bao tong duha nga, nagulohon ako nila, o ini, mapuspusan naman tingali ko. Wow! Sila si Tiray o Sofia. Pareho nakatupis. Bikini. OMG. Agoy. Mapiso po. Hindi ko talang tanaw eh. Si Sofia, marag si Charon Skarkar nga kagumkom kayo inigumkom. Samtang si Tiray, gikan gapon Skarkar nga kagumkom gapon ubon. Ang ampaw. Lain na sumibati eh. Hat na hatan mga kung nagsulong nila. Pero, nga nang wa man ko natanda. Maragwa mas lang kailan ako. Kaya gian naman ko. Wa na bagi ko yung sulob samtang naghigda ni sa baybay. Uy, hala, uy. Ipaibog kong maayos duha eh. Nagpicture-picture silang pang-cover sa magasin nga pusing. Matay. Nagtuo may akong laway. Yeah. Eto na. Kipabawag ng maayon ng Sofia ang iyang lawas samtang nag-selfie. Umausap si Tiray. Pinabalian yun maayo samtang nag-selfie. Ngaya, gihagit ng yung maayo ining mga babayan. Nga, nubig manong tamo. Yaw kapugan akong ibate. Uros-uros na kuskahinam. Katilda mo ginubos akong kangingig pa. Kaingon mo ginunog. Kaingon mo, may kinagtalikod sila. Huwag sila madugog nga footsteps kay Bas. Nagkurog na kuskahinam. Signiton ko mo gining duha ron pa. Paigking mo yun, di ba? Nanako silang likod. Doon lang yung kayo sa akong naong ang ilang mga sampot. Animal ng irua! Bastos! Pulitan ng kahoy, Sofia! Puspusin ng irua! Pagdali! Ako? Iro? Dali, Sofia! Pulitan na ng kahoy! Oh, Nana! Puspusin na yun! Bastos ng irua mo si Pablo! Ay! Wala ka na! Aray. Anong sakit may kong agtang? Sakit agad eh. Sakit gapos. Tam, nagmata na si Uncle. Dalian na. Good morning, Uncle. Usam na. Nagpalit kong ice para ibutang sa bukol sa mong agtang. Ha? May bukol akong... aray. May bukol tuod ko. Butangan ba yun na tog ice, Uncle? Aron, muhiyos. Anong nabukol di ka, Uncle? Natogra man unta ka. Hala, no? Posible di ay na nga mag-abot sa usa ka damgo ang duha ka tawo? Posible gyud kay nahitabo man nato. Ang imong gisulti nga imong damgo, maong ginahitabo sa akong damgo. Bitaw, no? Pero karon pag ko kasuway, ana. Ako sad, karon pa man. Aw, tingali, kung laing tao ni sulti ini, dagi ko mutuo. Pero ako man, ikaw man, og nag-istorya ta sa atong damgo nga parihas gyud. Ay, mayo na lang gani kay wa maapil sa atong damgo si Pablo. Kay sexy ra ba kayo tang duha dito? Muratag mga sexy stars. Lagi no? Unya, mga igat pa kaita sa atong mga posing. Bitaw, no? May na lang, iro ang ikatulong karakter sa atong damgo. Ingon pa gyud ka nga murag si Pablo ang iro kay Bastos. Mga ate. Jira, unsa man? Unsa man ang tajara? Ay, tuod Jira, asa mas Pablo? Dili siya mamasada ron. Wa man gud siya mo atos grahian. Di man siya malakaw kay mauwaw ko na siya.
Mauwaw? Uy, kamilagro gud nga mao siya mulakaw. Naamang ko siya dakong bukol sa agtang. Naong ni Ariko kay mangutana ko, uday tambal sa iyang bukol. Amo naman gibutangan og ayos pero wa pa man mo hiyuskod. Time pa. Ngano nabukol man siya? Nabangga siya? Nagtamgo ko na siya. Ngaon sa? Nga iro siya. Unya, inyong gilabay yung kahoy. Jesus, ginoo ko. Kamahal sa Bombay. 300 ang kilo. Ay, parigaba. Panindot sa dayog tingog ang Bombay, Kol. Adi man, Unya, tala mo palit man ka. di mo kumapalit. Ako lang itanaw ang presyo kung tinuod ba yun nga mahal na. Makadungog mangugo ka na sa ato mga silingan nga magsigig yaw-yaw kay mahal na kay Bombay. Ang, kung mahal ang Bombay, Kol, turko na lang basi mas barato. He! Maos ka na. Pero maor man ng Bombay Turko? Maor man ng kaliwata? Aw. Araw ilalis. Sibuyas dahon ng atong ilamas. Apin na kog, luya atong tuyot din ni Kol. Luya yun atong ganis sa merkado karon. Nagisgot lang ta sa Bombay kung sa'y mayong ipuli ini nga ilamas. Maura na eh. Itamalitan na, luya atong paliton. At ito sunahan na. Di na. Ano man ka? Okay na ko maga. Ha? Usap na imong di... Yan ang anak niyang kuyog ang Kol. Ikalimtan na gidamin niya. Nagtagda eh. Tara. Malitang luya. Kay mao man itong tuyo di sa merkado. Tara. Ay naglilingit niya. Uy, lumias mangga uy. Dali no. Amalitang mangga. Ganaham kag mangga no. Sige na, amalita. Kung ano to ang mangga o palit. Hala ka, luoy. Lagi. Sakita lagi sa kundugan ng tanaos bata. Uy, niara di na nagpuyo ang ilang amahan sa duol. Ngano magkita-kita raman mo? Og nakabantay ko. Parehas na tagmerkado nga atuan. Niara gyud tingali na sila dining dapita. Parehas na tingali tagbarangay. Ambot. Tingali. Basta di ko interesado may bao eh. Uy, mas may baw ka Pablo, uy. Aron imo sad siyang mabantayan. Bitaw. Kaya wata kay baoy yun sinasiyang utok. Mao. Klaro ka bakukal sa utok tutawa na eh. Unsa gani pangalan tong tawhana? Kaya akong i-research. Grabe. I-research gyud. Ay atong gamito ng atong pagkamarites. Mag-imbestigar ta ba? Ayaw na lang kag-ultam. Satiin na lang to si Papa. Naghisgot lang na ihapon mo siyong papa. Sorry, Uncle. Si Tam, nag-uol manggod-kol. Ikaw? Gamay raman. Say gamay. Gamay ra akong kag-uol pa. Pero nag-uol gyapon. Abi na ko, di na mo niya. Dili na bitaw. Dili naman ko, Uncle. Pero ampot, di na ko tiyoon. Makahila ko kung makakita ko niya. Parehas kanina. No, sige ko kus bata. Lain na iyang asawa. Ako kasabot. Nagdagot ko, nakahila ko. Sakita ang ginagihapon mo. Bisan, di naman unta to ang unang higayon nga nakakita ka Tam. Nga kuyog niya ang bago niyang pamilya. Di ba? Nakita naman nato sila katong nga unta. Di ba? Kadagan naman may nakakita nila. Mabitaw kamay na lang akong kag-uol. Sunda si Jira Tam. Aron di nakasakitan. Di man ako tiyoon, Uncle. Makainamdaman ko ni Mama. Maluoy man ko niya. Ilisa na siya ni Papa. Sagdi lang, Tom. Kung madako ni kanita, unya mo sikat na ta. Unya na natitrabaho. Maibog na si Papa nato. Ayaw nakila ka. Ako gani, Wala ko mo hilak.
barangay din na imong bayaw, Pablo. Unya, kanang iyang asawa karon buwag sa nasbana. Unya, naitulok ka mga anak. Kanang gamay nga bata nila ron, ilahan ng anak. Pero ang tulo, anak sa babae sa unan niyang bana. Unya, kana si Maki ang nagbuhi karon. Oh, Dali, ako di mo nakakuha impormasyon. Murag wa pa man mo usa ka semana, sukad pag istoryahan na natong tulo. Ay, ako pa. bilibal ako mo tiray, oy. Ang ngayon ni unta kang magdetektive, o di ba magreporter, o di ba sa research ka mo trabaho? Habi ra na nako, oy. Habi pa. Salamat tiray ha, salamat. Salamat yun sa imong gihatag impormasyon. Usay gamit sa brain ng pagkamarites, no? Uy, gamit ka ayo, oy. Og serbisyo publiko pag yun na, ha? Wabi ako na dawat kwarta ini. Ay, murag magpabayad, ay. Dili, oy. Tabang ragunan akong Pablo, good. Salamat bitaw tiray, oy. Og salamat sa Sophia, ha? Ah. Napasalamat yung kong dako inyong duha nga. Di balik na magpakihugoy nako. Diha biya to higayon nga inyo kong gilikayan. Ay, ana, magina pa nagigala, Pablo. Namang yung mga higayon ngayon, ana, good. Mao gyud. Daghan jud kayo salamat yung duha, ha? Bulahan jud kayo ko nga nakaamiga ko kasama niyong duha. Onya, unsa na may mong plano karon? Aw, dubliho lagi na ako ang pagbantay sa mga bata karon. Naibaw kong naarani sa duol magpuyos maki. Dubli bantay ko ron. Okay. Okay gaw, salamat. Sige ha, kay maingon ron niya ko ninyo kung di na gid bada. Sige, pagmusta lang niya kong tiyo. Sige gaw. Bye-bye. Kinsa ditong nanawag, Kol? Gagaw na mo ni mama ni mo. Si Auntie Marina ni mo. Naatay mi auntie? Oh, ni daghan oy. Pero to salite, wa din he. Layo na, Kol. Layo. Kinahan ko mo ato, Kol. Kung sa gani, basin akong nawato ng iyang offer nga. Adto nang tadito mo puyo. Sige, Kol. Ato na lang ta dito. Aron malayo na ta. Aron dili na mi makit-an ni Papa. Oh, Sige na, Kol. Mubahin na lang tagpuyo dito. Maato na tayon ta, Kol. ay lang sad kayo ka-excited sira ha. Ato pa naon pag-ayo ha. Ato pa ring timang-tibangon pag-ayo. Ha? Asa man tagtimbangan? Ang anong timbangon man sa Kol? Unya, unsaon man pagtimbang? Layo agod. Aw, di magud kayo layo ang lite. Larga karong gabi sa barko, abot man na igabuntag. Uy, kanusaman mo larga? Unya, ang pag-eskwela sa mga bata? Aw, wa pa ko makahukom nga madto gyud. Pero ako nang ginuhuna ba. Kay doon na sa di ay may yuta dito bahin sa among inahan nga wala mo matagad ba. Mao ba? Bitaw sad, ano gon sad to? Gusto yung gani unta si Agaw Marina nga madto dayon mi. Ipabaligya dahil niya ang among bahay nga kabong kago na sad. Sige na ko apuras tiyo umi nga pagtuon ako ug ang mga bata. Huna-hunaan lang sa ginagmaayo, Pablo. Okay man na, kay secured naman gid mo dito. Pero huna-hunaan lang gid gihapon. Mao. Ano kung sad kaayo ang career sa mga bata dinhi, uy? Nagsugod na ba sila kasikat gyud? Aw, ginagmay pagod nga. Kita good pero asaram na paingon ba? Mabitaw nga wa pagyo ko matando. Ako pagiling hunaon pagayo. Kay oras nga desisyonan ko ni. Wa na gyud atasay. Naunsa man ko, uy. Wa man ko makasabot sa akong gibati. Nga naman daig mo larga si Pablo. Kung sumay akong labot. Mas maayo sa dinoon. Aron wa na ko'y sigihag tabang. Kay hasol sad baya siya o ang mga bata. Pero, nganong murag lain man gyud ang akong pamati. Nganong murag... Mura man og dili ko ganahan nga malayo siya. Ay, nayabag na gyud ko ba? Nayabag na gyud ko ini. Wa man siya maghisgot. Wa na lang sa kumangutana.
Tingaling makurat na lang tabangan, nilarga na daay sila. Pila na ra ba kaadlaw, nga wa siya mamasada, kay naa siya'y laing giatiman. Ah, dili sa tingali mahitabo, uy, nga mularga sila nga dili manamilit nato, uy. Sofia, kuan ba? Unsa man? Honest lang ha. Sa unsa man? Mag-uol ka unsa, kung mahinayon og balhin sila sa Pablo sa Leyte. Unsay imong ipasabot ray? Siyempre, close na gud kaayo mo. Di ay ko nun nimo siya mamiss. Mamiss gud nimo siya, uy. Bisag naa pa kay uyab diha. Oh, syempre. Isip friend, mamiss gyud na ako. Ikaw day kuno dili. Oh, di man tingali kaayo kay sigiran sa mig-away anak niya ba? Mas mamiss man gani nimo siya kay magsige mog away. Mas daghan mog memories. Oh. Yabag man to, Sofia, uy. Mas daghan ko nung mig-memories ni Pablo kay sige mig-away. Na? Hoy! Ay! Yabag man ka, Pablo, uy. Kuyawan ba ko na? sorry na. Asam ka, oy. Puram kag tulala ka naglakaw. Unsa na imong ginahuna? Ang... Akong ina nga ako imong ginahuna. Hoy! Nganong ko tama ko na una ko ni mo, no? Pawa di, abi. Nagdali ko. Asa day ka? Na ako'y paninglunon. Pagilay lakaw, napandol ka. Puisit ba ya, uy? Nganong nagkasugat pa man gyud mi. Ay, kusuga pa sa akong kulba, uy. Ay, naunsa man ko ini. Mao ba? Wa di siya siyang kaugalingon nga naglakaw? Ay, naguna-huna tingali to nimo. Ha? Gikan magud to dinhi. Nangutana kon madayon ba ko ni muglarga. Basta daghan pa to sig pangutana bahin nimo. Ako ganitong gisungog, maotong ni sirit paglakaw. Mao ba? Uy, Ay mo pauli na tingali to, uy. di ba to padong pauli? Nakuno to siya paninglon. Ay, salamat. Naabot na gid ko sa ilang barangay hall. Dini ko mangutana. Asa ang bahay ni Maki? Excuse me. Nakaila mo ni Maki Roman? Unsa may mong tuyo ni Maki Roman? Oh, Unsa imong tuyo niya, ma'am? di ba? Ikaw man si Maki? Sigurado ka? Oh, sigurado ko. Ay, dali diri. May importante kong isulti ni mo. Hinaya lang, may buking-buking. Ay, sorry. Bahinis imong anak. Unsa man? Di na gyud ka gusto nga makakita sa hangtod sa imong anak. Paragod din pati pa. Kisa maday ka. O ganong din naman kung makakita nila hangtod sa hangtod. Dadon na sila ni Pablo sa Leyte. Oh, Kibaw ka. Di ba unta ko ang musulti ni mo ini tungod ni Pablo. Suod ka ayo mi. Pero naluoy ko nga naghuna-una sa mga bata nga mudako unya nga dili na gyud makakita sa ilang amahan. Aw, wa ba gid unta ko'y labot ninyo, no? Pero bahalag maunsa mo, inyo maning kinabuhi sa. Pero concern lang gid ko sa mga bata. oh. Makarelate gid ko nila. Kay nidako sad kong way amahan. Ug hangtod karon, maghandom gyapon ko nga unta. Magkita pa mi sa akong father. Pero nakabalita na lang ko nga namatay na siya ug wa na gyud mi magkita. Ug dili na gyud madinay nga may kuwang gyud sa akong kinabuhi. Mao nga ikaw pa, samtang may panahon pa. At diba nasa tawntong inyong mga anak, uy? Bisan, imo lang good, bisita-bisitahon. Kana bang maka-feel sad sila nga naa ka ba? Bisag di gid kanila makauban matag-adlaw. Uy, mga talented na ba kayo mga anak? Na! Sige ra magkadaog sa contest. Labi na gyud Jira, nindot kay tingog. Nakakwarta-kwarta na sad gani na sila. Kay doon na may mo imbitar nila kanang naay mag-birthday o kung sa pang okasyon. Mao ba? Oo, uy! La, naunsa ka? Wala ka may ba nga talented ang imong mga anak? Unya, naapagyod si Tam nga nindot sa kay musayaw.
Uy, dako kay nagkaugmaon yung mga anak sa entertainment. Uy, psst, uy, ato rin niya. Ayaw ba yung saba nga nakikita ko ni mo, ha? Di sad ko gusto ba nga malain ako sa Pablo. Basta kay concern na gid ko sa mga bata nga dili na makakita sa ilang amahan. Mauran na. Kung sa ganay imungan, Tiray! Pero ayaw ba yung saba, bay nini, ha? Aw, kung saba ka, wa na mo report ni mo. Kung unsa man gani, bahin sa mga bata. Sa'yo lagi ka, Kol. Bless ko. Bless ko, Kol. Eh, kabuutang yun sa mga pag-umangkon eh. So, nagluag na mo? Hurot naman na tong bugas. Eh, palitin to ka. 2 kilo lang palita ha. Kay medyo di kayo daghan ang suod sa tungkaha di bulsa karon. 2 kilo lang dong. Nya pilig sudan na to ha. Kaluto man tingali si Vanessa dito. Ato lang palit dito. Isip-on ka, Kol. Mapay pagsugod. Bawang labad kay kung oh. Magluto lang kog noodles, Kol. Ano na kay sapaw. Uy, hala, uy. Kamaon naman di ay mo. Sige, Inday, pagluto dito. Igdas ko gamay, ha? Yung piyong sako. Pam, lakaw na tayo ikaw. Para makaluto na tagkanon. Okay. Ngawa, oy. Tanaw sa kubi. Para sa ninyo si Pakanon. Dali din Ano yung mga magpalugot? Tam? Oh, mura ka magug nakakita ka bata. Huwag ka na magkailan ako. Ako ni, si Papa ni mo. Oh. Ay. Di maayong sinyalis ay. Unsa ba ka? Nangluspar man ka? Ano ti ay? Oh, asa mang bukas? Nakitaan ko, Papa. Asa man tapit? Nito ay, padong skina. Adiwal siya ako. Diyo ni mo? Kabilagro gud. Gitawag tingali nimo. Wa, oy. Wa magani ko kabantay niya. Idool naman siya. Mga tunigagan ko. Wala ko ni ato sindahan. May palagig na maligya gihapon tagbugas, Kol. Aron dili na lang tumupalit sa layo. Unsa may sulti Papa ni mo? Niingon na siya. Wala ba ko nakukailan niya. Pero, midaga naman dayon ko. Unsa? Si Papa! Suod mo na sa kwarto. Dali, Jira, dali! Pabuang-buang kali ka karon maki. Katilaw ka kumo sa upawa. Tom? Tom! Iyay, gisundog na bang tiyong Sophia ay. Karon ka lang. Oh, Pablo, naabot na day ka? Ha! Di ko na matunto maki. Naibaw kong ikaw na. Ugi mo lang gisundog ang naong tiyong Sophia. Hoy, Pablo, nayabag ka? O sa man nas maki gamahanan? Pasensya na, Sophia. Na-planning na matingali ko ini. Uy, ako magkong ipapalit og bugas tam, pero nibalik sa agi kay giduol sa ni Baki. Abi na ko gisundan siya hangtod din eh. Oh, isipon ka? Oh, mabitaw nga nagsulod gihapon kog mas din isod sa bay, aron di ko makapanakot. Ay, mauli itong nagdagan si Tam. Nilikay dito siyang papa. Nakakita man ko niya. Ya, walang dayon ko makasunod kay may kaistorya man sa kus telepono kod. Huwag ka makabantay nga may nagsunod niya. Wow! Idayon ko lang yung tingaligda sa lite ang mga bata. Murag nagsugo nagpanghasol si Makina. Mao ba? Kanusa man kuno sila mularga? Oh, unya na sad kitingali human sa klase. Kaya piki naman sad ang pag-transfer og eskwelahan. Sigurado na gyud kuno siya sa iyang desisyon? Wa sad ko kay Bauteray.
Basta kay mo na yung gisulti na ko gahapon. Uy, Sofia, ato lang niya. Aylan og sulti ni Pablo kay lain nun niya sa pagsabot. Ang unsa man? Kana bang mga bata ba? Wa baya gyud siya katungod anak nila. Aw, oh, good. Pero giabandon na naman sila sa ilang amahan. Unsaon man na. Mayo na lang gani kay nas Pablo nga mido pa pagbuhi nila. Pero kung kuhaon sila sa ilang amahan, dili baya gyud makapugong si Pablo. Kuhaon ka sila? Dili man gani mo duol bisag tawgon. Pero tayo pa ba? Kay baw ka tiray, gahapon ba? Ni duol di ko nutong tawanan ni Tam. Pero midagan si Tam pa uli. Mao pa. Oh, maayo kay nilihok na gyud. Ni Patuo. Ha? Unsay mo ipasabot tiray? Unsay ni patuo? Ah, kuan ba? Naabaya konsensya ang tao bisan unsa ka salbahis. At least ni Patuo na siya siyang konsensya. Ay, mao tingali. Pero uwahin na oy. Wa na'y amor ni ang mga bata. Sakto to imong gibuhat. Wa nimo pwersa ang bata. Hinana gyud. Hinahinay lang ba? Hinahinay lang. Hangtod nga mobalik ang ilang amor nimo. Og dili na ka maglisod pagkuha nila. Lisod-basad ko na ako silang kuhaon. Doon na ako'y bagong pamilya. Ug dili sa yun nga akong itipon ang kaluha nila. Sa ato pa? Okay ra gyud ay ka nga dili na mo ila nimo ang imong mga anak, ang mga bata. Na, di ba ya gyud unta ka maproblema nila ay kay makatabang gyud sila nimo sa imong bagong pamilya. Ay, huna-huna ha. Sa usa lang ka gig ni Jera, katong gi-invite siya pa kantahon og birthday party. Tulo ka kanta naman gani tingali to. 5,000 dayon. Wa pa nailabot sa mga contest, ha? Mao nga huna ay gid nagmaayo. Imo na ning ibaligya tong bayan, Kol. Dili pa karon dayon, pero mangita na kung daan og bayar. Kay kaukom ko nga humas klase, balhin ang tagpuyo sa lite. Yes! Ganahan ikaw mo to, Jira. Oo, ikaw di ay. Ganahan sad. Kung asa si Angkol, adto ko. Adto ta. Adto ta. Ay, salamat ha kay uyo ra mo sa plano ni Angkol. Siyempre. Si Ate Tiray na lang papalita ining baykol. Imong ibaligya kini imong bahay? Oh, Imong ipalayo na ko ang akong mga anak? Maki? Tinuod yun ay ang akong nabalitaan. Nga may plano kang ipalayo na ko ang mga bata. Di ka makapulit ang balita, Maki. Wa na ko siya punita, Pablo. Gihatod siya na ko personal service. Door to door. Kinsa? Kinsa na katong limo ang balita? Confidential. Ha? Pablo, abin akong tarong kang pagkatao. Pero mapahimuslanon ka masabli ay. Usayo ba yung lanon? Tarungan na yung sultian, ha, Maki? Kay dili bagod. Imong gipangwartahan ang akong mga anak. Usa! Hoy, Maki! Nahibaw ka palang usoy akong gibuhat, mapakaon, mapeskwila ng imong mga anak. Manglipag kong katingalis ka, wow. Amo ba? Lagi akong nahibawan. Imong gipahimuslan ang mga talento sa akong mga anak. Ha! Kung kinsa may nagsulti mo na, may silaban ang nila. Nahibaw ka magibuhat na ko ang tanan, magkakwarta lang para doon na ipakaon nila. Ha? Wa pa rin labot sa panahon nga magkasakit sila. Ang gabi, himuol ang adlaw para lang doon ako akong kita. Wow! Gamhanan? Ang gabi himo ang adlaw? Wala stick. Tanawan ko sa kabagalay mo na. Ibig kayo mo kong pasalamatan. Iyo ba yung kong bugal-bugalan? Di lang lang magdaghan pag-istorya, Pablo. Pero ako ipaniguro nimo, ha? Ipaniguro na ko nimo. Nga dili nimo mada ang mga bata kung asa ka mang ispidnuha mo adto. Ako na silang kuhaon. Dili ni mo kuyog ni mo. Bahawa din si ba? Bahawa! Ha? Oo! Mupahawa ko! Ay, magkabalaga, mupahawa ko! Pero, I shall return.
Ngano? Ang akong pangutana, kinsa kang may katulog nila nga mihatod og balita niya? Oh, bitaw, no? Kinsa man ka, ha? Kung kinsa man siya, ang silaban nga nila. Gawas na mo ni Teray. May lain ka pa ba di ang gisultian bahin sa imong plano nga magpalete? Wa baya gyud taon ko magsulti-sulti, Pablo, ha? Labaw nang wa ko mo atong maki. May kaila me. Oh, ngano nang ugat man ka, Teray? Wa may namasangil nimo. Di ba? Katingalig ako niyo pasangin lang ni Pablo ba? Di ba gina siya mo pasangil nimo? Tanawa ka ra good. Ako na rin sa pinagsigong paghagad sa kong bay. Kayo balhin ko slite. Ah, Naabot gina siyang dunggan. Ay, Pablo, mura man kag just now. Hibaw nga doon ay panrutihon sa Tagalog nga, kung may tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Huh? Onya. Ang saon man na nimo, Pablo. Magubot gid mo ana. Di siya magapugong ako. Onyag mo gamit og balaod. Wa gyud kay dag-anan, Pablo. Pero ang mga bata, di man yun niya. Pero wa pa sa saktong edad ang mga bata, Pablo. Bisan nun sa pailang gusto, dili na tag dun sa balaod, uy. Og ang giila lang sa balaod nga may katungod sa mga bata, maora gid ang ginikanan. O gining kasuha? Si Maki ra gyud, kay siya may amahan sa mga bata. Bahala na ko sa isulti sa balaod. Di gina ko ihatag ni Maki ang mga bata. Dili yun. Sulti ko nyo sa tinuod, ha? Ay ko nyo glimdi-limdi. Niyan ba sabay si Papa ninyo nga wa ko mahibaw? Wa, Uncle, oy. Kung maanhi siya, nga wa ko, inyo ba siyang padayonon? Dili, Uncle. Kung iya mong kuhaon, mukuyog mo. Dili, Uncle, oy. Kung papilion mo, siya o ako, kisa ba inyong pilion? Ikaw! Oh, Nihilak lagi ka, Uncle. nalipay lang ko nga nakadungog sa iyong mga tubag. Jira. Mahal yun ay ko ninyo. Lapan kayo ka na mo, Uncle Good. Ikaw din na mong piliyon, Uncle. Dili gyud si Papa. Pananglit. Pananglit. Simba ko. Kuhaong yun mo gikan ako. Hindi mi mo sugot, Uncle. Hindi mi mo sugot. Pananglit. Simba ko. Mapreso si Angkol tungod ninyo. Kung sa inyong buhaton. Mukuyog mo na ako sa prisuhan? Dili, Uncle. Mutuaw lang minimo. Pero dili man ka mapriso, Uncle. Wa man ka mag-video-video. You are allowed, man. Saksi mi, oh. Wa kasabot si Uncle. Ikaw nagkasabot ka. Wa, sal. Butang eh. Oh, maayo nga wa na magsamok. Nakonsensya tingali. Kung nakonsensya siya, dapat balik siya og makiksabot kang Pablo. Kay di man sad niya madinay nga dako siya og utang kabubuto ni Pablo. Si Pablo goy may pasan sa iyang obligasyon. Pero mas ikalipay ni Pablo kung dili na siya magpakita. Feeling na ako, dili na madayon og balhin sa Leyte si Pablo. Oh, nga naman. Siyempre, magubot man gid sila kay mobabag man gid si Maki. Ay, murag dili na gito siya magsamok-samok, oy. Hoy, di angay mo kumpiyansa. Kisay na sayod. Nagpatabang na to siya og abogado para makuha ang mga bata. Bitaw, no? May lagwa. Hinaot lang, ngawa. Mahal kayo mo kuhag abogado eh. Di ko ka-afford. Sa ato pa mo surrender ka. Dili ni mo i-fight ang imong katungod sa mga bata. Di na lang. Total ka na mga bata kung managko na. Makasabot naman na sila sa sitwasyon. O sila na mismo ang muduol na ko. Hala, uy. Unyag dili na ka makaabot nga managko sila. Bitaw, no? Uy, simba ko sa roy! Ay, madag, simba ko. Kiyawan ka sa. Yawan! Real talk lang ta. Dili ba yan na imposible? Pero di palagi taong ko ka-afford og abogado rong panahon na. Apikit ako. Daghan sa kog mga estudyante. Nga dili ni mo anak. Samtang sila si Tam ug Jira, imo gyud ng mga anak. Og dili pa na nimo ang nga pas anunon gyud. Kay may mga talent nga makatabang pa nimo financially.
Lisod palagi kurong panahon na. Sunod na lang tingali. Unyag mo larga na sila sa Leyte. Musamot ka maglisod ka nagkuha sa mga bata. Karon na ang panahon, Maki. Kung wa kay kwarta, dool sa DSWD. Patabang dito. Ni gwapo naman yung barangaya, oh. Daghan na kayong dagong establishments. Ang amo taon, wag kayo uminto. Oh, uy. Si Tiray man to. Oh, si Tiray, cute. Dong. Hinay-hinay lang padagan, ha. Inig-agi na to ang babae nga nagpayong og itom. Oh, Tiray! Tiray! Oh, sakay diri. Nagunsa mo ka diha, oy. Ha? Aw! Nakoy gipaningil! Moto pa kusunahan, wa pa kumahuman! Ano man to siya? Murang magdakuyawan pagkakita na ako. Nidali ko lakaw. Ano ka to siya sa? Og dili sa di may unang hikayon nga nakitaan ako sa dining dapita. Dili na gyud ko pautang og usab sa taga-Pikas barangay, oy. Mga gahi kay mga umamayad. Ikatulo na gud to siya katawang gipabalik-balik gid ko. Wa man sa kamutagam. Ay nitagam na no. Sabay layog. Sige na kag adto sa Pikas Barangay, Tiray. Ay, di good sige good. Kana rang ting sweldo. Ting sweldo day gahapon nga di man. Maulagin na, maulagi. Wa makahatag pagtapos kay nadilid ko no ilang sweldo. Nalangay. Mauto nga gipabalik-balik niya ko. Gahapon sa nibalik ko. Bitaw na didto. Ay, nilakaw na lang oy. Isapot gid ko. Lakaw lang ko. Mao ba? Inya, Tiray. Sige mo na kag adto sa Pikas Barangay. Huwag kagid makasugat ni Maki dito. Hala no. Kadako sa atong Pikas barangay Pablo oy. Basin lang ba? Nga mo siya kasugat. O di ba, pandaro ni mo imong radar o magsusi ka unsay iyang mga kalihukan karon. Wa ko'y time no. Wa jud ko ana. Negosyo akong giadto atong barangaya, dili chika. Unya lagi, ngano nakakuha ka man og mga impormasyon bahin niya bi. Mas dali kang makamonitor karon nga mag-atuan ka na sa ilang barangay. Kasi nasayod may gi-contact na dito ang abogado. Da! Way sapi, di ka afford og abogado. Nganong nahibaw man ka? Oh. Bitaw Tiray. Ngano nahibaw ka man nga dili siya maka-afford og abogado? Ha? Tiray? Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.